naglihok na ka for President Rodrigo Duterte as early as 2015. Yes, sir. Yes, Dili sir. na ningon nga kalit na kang tunga Ano, karon. wala, sir. Dugay nami kami ni Dr. Burden. If you remember Dr. Yeah, oo, Burden. oo. So, diha nami nagkasuod ni Dr. Burden. Okay. Ito nga time, 2016. Unya, pag 2022, I worked sa PFP as Secretary General. Kaya if you remember, ang kanang PFP, mga DDS na, mga DDS na namang grupo. So, iangnan ko ni Dr. Burden, diha ka sa PFP para matabangan na to si Inday Sara. Pwede yung spell out ni mong PFP for the benefits. Partido Federal ng Pilipinas. Sige, for the man na benefits. siya party nga gigamit ni BBM. Remember, kamo na siya gigamit ni BBM. Pero ang mga original ana, mga Duterte, mga DDS yun, ang mga sugod ana. So, I was a member of that group kay ang kanang federalism ang guna, sir. Okay, so, oo. MMRD, federalism ang to among gi-pitch sa una. So, ako nahabilin ana. So, isa pag diha ka kay para on election day matabangan na to protect si Inday Sara kay political party man na mo na gigamit ni BBM. So muna nga na Secretary General ko. Oo. But after nilingkod si BBM wala gyud panumbalinga ang PFP. So mauna nga kami sa ni Attorney Vic Rodriguez nakatrabaho mi anak niya kay siya man to sa una diha sa PFP, executive chairman man to siya. So I work directly niya. So paghawa niya unya wala na gitoy klaro ba? So I resign from PFP. Pili ay di ana, sugbo mata na ta.